Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Archie. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. What's Forever For? Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Maganing sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo, nagdas sa nga Archie. Sige na, Chris. Sugton ako. Wala gi ko'y gusto ni mo, Archie. Makagusto ra lagi unya ka na ako. Buhaton ako ang tanan. Mahalon ako nimo. Dili na ko katudloan ang akong kasing-kasing. O kung maingon gani kog dili ko, dili gid ko. Niya, mundang na lang kagpanguyab niya. Dili bay. Grabe sa di mo. Pangitag lain, oy. Di mo siya naglain bay. Si Chris ra ako. Ug buhaton akong tanan. Mapasugot lang ako siya. Dili gyud ka mo undang og panguyab, no? Gipadadaan pa ko nimo buwak og chocolates. Oo. O glabaw pa unya nga akong ihatag nimo, Chris. Kung sugton ako nimo. Sige, God. Oh. Ha? Nisugot na ka? O, Archie. Oh. Nisugot na ko. Uyab na ta. Chris. Archie. Sige na. Buhata ibong gusto buhaton ako. Chris. Archie. Di mo matubag si Chris. Di mo kadlaw nga wa siya text ako. Oh. Ako siya atuon sa iyong trabahoan. Niresign man si Chris. Ano sa alam ba eh? Mga usa ka buwan sukad nga nihatag siya resignation letter. Ug hapon lang nagsugod nga wala siya duty. Ano di ay? Wala ka sulti sa may gagaw? Ha? Igagaw? Oo. Di ba, ikaw may tigkuha niya diri sa tabuan? Igagaw mo, di ba? Oh. Husto na, anak dong. Ayog pa apikto atong bayhana. Naglagod ako naghunahuna ma. Ano kay ko niya? Nya, gibiyaan ako ingon anak ka sayon. Oh, dili lang yung tingali para kamos usag-usa. Uwa kay mahimo kung dili pagdawat sa kamatuuran. Ba?
kapuya na si Apas ni Budi sa bar ba eh? Kada gabi naman lang tama si kaya ni Apas ni mo. Sas, kami batagayon, kapag may reklamo eh. Sa man mong gibuhat sa mong kuglingon, oy? Wala ko ilabot kung maunsa ka bay. Lami ng gani kamatay. Iyay! Sa man taon ka? Tungod lang gyapon ni Chris? Pila na kabuan na... Kuan, milabay. Siya gyapon? Dili ko na anak kadaling kalimtan si Chris bay. Unmove na bay, unmove na. Mabuo na taon no, unsa man niya. Ha? Siya malipayon na sa iyang umabot ng pamilya. Ikaw, ano naghihapon ka? Oh. Unsa to? Payon. Unsa'y malipayon na bay? Payon. Kita ko niyang mabdos na. O nanapod siya uyab karon. Ha? Oh, Mabdos na yun? Bigaon gudi siyang dako. Maayo kay ni Gana nakagbalik og trabaho dong. Oo ma, nakarealize lang ko nga nang maoy ko sa sayop ng babae. Husto ka. Og karon, bangon gyud para sa imong kaugalingon. Pero gusto ko makabawas niya ma. Unsa? Maubot raw niyang panahon nga makabawas ko niya. Dong Archie. The basket ka mo ta, Archie? Mga gyapon. Bisag unsaon, bisag unsa ko ka maayo, mudas ka ma, pero biyaan na gyapon. Well, I'll tell you. Dili ikabiyaan. Oh. Ah, hey, ay ko seryoso ka. Nahibaw tang duha nga duwa-duwa rin nga to. Archie. pamili sa lihag babae ha. CR sa ko. Sige bay. Na banap yun ha, banap yun ha. Archie? Chris? Dini ka nagtrabaho? Oo. Muso di ka gingon, ani? Oh. Ikaw. Naibaw bang mo ba na nga dinhi ka nagtrabaho? Uwa. Og palihog lang. Ayaw pagsaba ni bisan kinsa. May problema. Ay kabala ka. Ako'y bahala mo. Yan sa away. Nakakita na. Chris? Bye. Nakapili na ko babae. Let's go, Chris. Ano mo ka? Murang ka guwigan na. Sorry, pero na-awkwardan lang ko. Sa laing lalaki di ka ma-awkwardan. O niyan ako, kiwawan ka? Karoon lang ka makiwawan nga. Dugay na kung nakakita ng hubo ni mong lawas. Archie, Sige na. Padayon na. Satisfy me. Bay, ako ba nakabantay na ko nimo nga gisigyanan nimo kadto si Chris sa bar. Oh, bay.
Kay malipay ko nga makakita niya nga mapugos lang o pakig-sex na ko. Lamay kayo kong feeling ba nga nakabawas na ko niya. Marag siya nag-iadto ni mo dito, gusto na ka mubawas niya? O, tungod kay na in love na ka niya? Ano sa? In love ba ka? In love ba ka? Wala ba yun? Ay, wala. Kalagot lang niya akong gibati para niya. Ug plano na kong duwaan siya, bay. Ha? Makigbalik ka na ko? Oh. Og di na kinahanglan niya mo trabaho ka sa bar. Ako ni balat ni. Nera, address ni sa akong apartment. Ato ako kung musugot ka nga makibalik na. Ha? Ug buwagan nimo ang imong bana. Chris? Okay rin mo nga. Gidana ko ang akong anak. So, buat pasabutan ni nga buwag na mo sa imong bana? O, Archie. Good. Oh, dali. Tana sa sud. Pahilumar mo ng bata, Chris. Gigutom naman gud ni siya. Wa naman si gatas. Di magpalit ka? Wa na taong ko'y kwarta, uy. Dili di ka masuporta sa akong anak. Mag ako'y amahan na. Pagitag pagi nga, makapalit ka gatas, ana. Unsa? Dili ka kagabaan na bay? Siya may gabaan, bay. Gaba na ning nahitabo niya karon tungod sa gibuhat ako. Ni kagat ayon pag-ingon ako nga ako mo imubuhi niya. Balik kinakabiyas ba na? Gita pang iyang anak. Abi na ba, bay? Musurok yun akong dugo basta makikita ko sa iyang anak. Akin bay. O, wa may labot ang bata ini bay. Kung gusto ka man ni Mouse, ni Chris lang. Ayaw isakripisyo kapil ang bata. Hello, Chris. Archie, please. Tayo ako sa ospital. Na-admit si Dodong. Nagkinahanglan kayo minimo. Anong ako may tawag gani mo? Tawag yang mahana na. Bay, tana. Magiinom ta. Nunsam ka diya. Gilak-gilak maga. Salbayis ka! Wala si Dodong! Patay na si Dodong! Gano ko tawag nga ako may basulo ni mo? Huwag ka na kinahanglan siya ni mo, Archie! Nagkinahanglan ni mo! Nagkinahanglan siyang dugo! Sa imong dugo! Chris! O sabay! Imong anak si Dodong! Magkaibaw na mo gamabdos ko. Gipakasal na yun minimama sa iyang kailang kwartahan. Wala ko'y mahimo kay sulgon ko nung ni Papa kung may bawsig ikaw may nakapamabdos na ako. Mong ipatuo na mo sila nga akong bana mo'y amahan sa akong gimabdos. Ang kunon ako nga sa sinugtanan, wa ko ma-inlove ni mo, Archie. Pero nakatuon na ko na dugay. Archie, mahal ti ka. Mahal kayo ti ka. Pero alang sa imong kaayuhan ug sa atong anak, nagpakasal ko sa lain.
Please, pasilo ako. Pasilo ako. Wala ko maluwas ang akong anak. Pasilo ako ninyo. I've been looking at people and how they change with the times. Huwag yung maayong dangatan kung manimaos ka. Dubli na hinuon ang kasakit ng gibati. Nawapod na ko ang akong anak. Karon, adlaw-adlaw kong nagsigig pangayo o pasaylo ni Chris ug sa among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.